Tsada gini pang. Diyan yung mga statue. Statue. Hello guys. Mag road trip na sa Tabalik. This time mag road trip ta from Barangay Mati padulong sa Barangay Lanisi. Dire ra ni sa Claveriam sa Miss Oriental sa route 955. Dire sa kuan dapit oh. Nara. Hamugaway. Narami sa Hamugaway dapita. No. Hamugaway. Ito ang Julius Cafe. Daw tsada kay view karon no. Ba. Araw. Alright, so ubanin sad mi karon sa among road trip guys. Ang kauban si Myra. Time check, it's 4 PM. So ato ning dalyon kay basta mungit-ngit na sad ni. Tara, let's go. Alright guys, wala sa mi ni dagan sa. Kay niapit na lang sa mi dire. Pwede na pa space oh. Tulo ka buok. Oh. Para ni sa Catholic siguro. No, tsada dire oh. Wow. Oh. Guys, oh. Napod sila yung mga bula. Ara guys. Divine Mercy. Divine Mercy. Sacred Heart of Jesus. Katong aton gani. Wala pa nauman ng uban. Ang kani pa inaay ko ano pangalan. Dayan. Ang uban wala pa yung pangalan guys. Sa ligig bulak oh. Diyan. Alright, balik na ta. Igor kami nitanaw kay niapit lang kadjot gad. Tangan pa nilag pangalan. Wow. Kadaging weather dre. It's 4 PM. Hanap ako, St. Joseph. Ang uban, wala pa. Wala pa yung pangalan. Alright, balik na guys. Balik na road trip. Let's go. Alright, dirita guys. Oh, tuyok ta. Okay, going ta sa Barangay Lanisi. Wow. Diyan nangit-ngit na siya guys.
Dagan na kayo makan Andre guys. May kanay food house. Nilang market din sa Mati. Wow, ngit-ngit man. My goodness, ano ang langit gatubang ta sa kasayang sa video. Ngit no? Ngit. Magdirigato bang ang init guys? Mao nang maklaro pa ba ninyo diha? Maklaro ba dito? Sinsya na sa clip guys. Grabing init oh. It's 4:20. Grabing init ba eh. Sampungan na sad. Medyo ngit-ngit man ang clip.